sugod sa atong pagmata o hangtod nga kita niya karon sa simbahan, padayon kita nga mapasalamaton sa Ginoo tungod sa laing adlaw nga gihatag niya kanato, tungod usab sa mga grasya ug panalangin nga atong nadawat. Amen ba? Amen? Sa inyong pagmata, nakapasalamat ba mo sa Diyos nga nakamata pa mo? Salamat sa Diyos. So, ingna ang imong tapad. Salamat kay nakasimba ka karon. Og salamat nga buhi patahangtod karon. Bitaw, ang gasa sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato isip lugway matag adlaw usa ka dakong grasya nga atong nadawat. Ug ang atong diha sa atong pagsimba karon, pasalamatan nato ang Ginoo bisan dunay mga taliwala sa mga kalisod ug mga pagsulay nga atong nasinati, padayon tang mapasalamat. Pasalamatan nato siya nga nining si manaha wala ta magsakit, wala ta na hospital. No? Dako ka ng grasya nga angay gyud natong pasalamatan sa Ginoo. Kabahin sa pasiuna, maoy akong pagpahibalo kaninyong tanan nga nanimba karon nga kagahapon doon ay gipahigayon nga leadership training, no? Ang uluhan lead like Jesus, no? Kini maong leadership training, una sa tanan alang kini sa atong mga nag-alagad sa simbahan, mga membro sa Paris Pastoral Council, sa Finance Council, o sa mga presidente sa mga mandated organizations, o open gani kini alang ni atong gusto. Muna nga pagkatapos sa seminar kagahapon, nagsabot mi nga musimba dinhi kay aron kato mga nagseminar mapanalanginan o diha mapadala, mabag-o sila diha sa ilahang padayon nga pagpangalagad. Yeah. Pasalamat ta sa nagtabang na to, no? Mga former seminarians tanan nga sa ilang kaugalingong paagi usab og kinabuhi nagmalampuson sila. Gitawag sila sa Dios sa lahi usab nga pamaagi. Unya ato na silang maila-ila. So kabahin sa pasiuna dining maong pagpaambit. Ang ikaduhang bahin pamalandong. Nining ikanapulog siyam nga Domingo sa liturhiya. Ug sa sinugdanan ako nang gipahayag nga pamalandungan nato ang kamatuoran nga taliwala sa mga pagsulay. Taliwala sa mga kalisdanan ang Ginoo padayong nag-uban nato. Og gihulagway kini diha sa atong mga pagbasa karon. Ang atong unang pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari, chapter 19. Kung doon na mo'y higayon, dapiton ta mo nga basahon ninyo ni kining maong kapitulo, kining maong chapter. Kay nindot di siya nga kasidatian ni Elijah, ni Elias. Para nga makita na to ang tibuok picture, tagaan ta mok background ni ini, no? Si Elias, no, bag-o lang nga nagbadaogon batok sa mga propeta ni Baal didto sa ilahang gipahigayon nga mura bag showdown kung kinsa gyud ang dunay tinuod nga Ginoo didto sa Monte Carlo, no, sa Mount Carmel. Og si Elias nagbadaogon kay ang sakripisyo ni Elias mao may, no, kay ang ilahang sabot nga maghimo silang sakripisyo, magampo sila, ug kung kinsa katong sakripisyo nga kanang i-consume sa kalayo, maotoy dunay tinuod nga Dios. So ang mga propeta ni Baal, mga 400 sila kapin, no? Naghimog sakripisyo, silang ampo ni Baal. Wala gyud tubaga. Og sa dihang si Elias, sa naghalad na siyang sakripisyo, nagampo siya sa Dios, og mi kunsad ang kalayo, mi consume ang sakripisyo busa ang Ginoo. Si Elias mo ilang nga dunay tinuod nga Ginoo. Og tungod niini ang mga mini nga mga propeta ni Baal gipamatay.
So, mo ang background. No? Pagkahibalo ni Jezebel ni ini, kini si Jezebel, mauni siya ang asawa ni Ahab, King Ahab. Pagkabalo ni Jezebel ni ini, nagpadala siya binsahero, pagpahibalo kang Elias, nga mahiaguman usab niya ang kamatayon, sama sa kamatayon nga nahiaguman sa mga propeta ni Baal. Og tungod ni ini, si Elias mikagiw. No? Niadto siya sa usa ka bukid, ug sige siya og mahay sa Ginoo, Ginoo nganong imo man kung inaani patyan na lang ko. No? So nagbiyahe siya ato sa kabukid hangtod naabot siya sa bukid sa Horeb. Og didto dunay langob. Og didto siya ni pahulay. Og niintra ang atong first reading. Ipangutana siya sa Ginoo, Elias, unsay gihimo nimo dinhi? Diya ang Ginoo miingon, gawas sa langob o himamata ang Ginoo. Nadungog na to, no? Nga paggawas ni Elias, dunay kusog kaayong hangin. Pero ang Ginoo wala didto. Dunay kalayo, pero ang Ginoo wala didto. Ug unsay atong nadungog, usa ka tiny, no? Whisper, hung-hung, usa ka soft voice. O gitabunan ni Elias ang iyang dagway. O mibarog siya sa agiadan sa langob o nilabay ang Ginoo. Kung gusto ninyo di nga padayonon, ipadayon ninyo ni siya o basa dito sa akong giingon, 1 Kings chapter 19. Dinhi mga igsuon, gihulagway, nga bisan kay si Elias bag nakasinati mag-persecution. No? Dinhi bisan og si Elias nakasinati og unos sa iyang kinabuhi isip o sa kapropeta, apan wala dayon siya biyahe sa Ginoo. Ang Ginoo padayon nga nag-uban kaniya bisan sa usa ka kanang unsa kani nang soft voice, usa ka tingog nga mananoy. The presence of God, ang presensya sa Ginoo. Sa laing bahin, kining maong kasinatian ni Elias, no? Ni ikaw, ni lanog ba? Diha sa ebanghelyo nga atong nadungog karon. By the way, kining ebanghelyo nga atong nadungog, mao ni ang second last part sa gipahigayon kagahapon nga seminar. Pero akong ipaambit ninyo ang lahi nga context, no? Sa ebanghelyo unsa may background. Ang background ni mao nga bag-o lang gipakaon ni Hesus ang katawhan pinaagi sa 2 ka isda og 5 ka pan. Ang milagro sa multiplication of loaves. Unya, gipauna ni Hesus ang iyang mga tinud-an, gipasakay sa sakayan paingon sa pikas tampi didto sa landaw sa Galilea. Samtang siya nagpabilin nga nag-inusara. O gipalakaw po niya ang mga tao. So, muna siya ang background. O sa dihang si Jesus na lang, misaka siya sa bukid o nag-ampo. Samtang naa siya sa bukid, tataw kaayo ang makita niya ang bangka, adili bangka pambot, no? Nga naglawig. Siguro. Oh, abot ko doon na makina kaniad to sa bangka. No? By the way, kinsa may nakanto ninyo og Holy Land? Nakaadto og Sea of Galilee. Isang kamot. Ay, ako ra di ay, kaya ako ra may ni isa. No? So, mao na. Gihulagway, no? Unya, hangtod nga nagabi si Jesus nag-ampo gihapon didto sa bukid. O, pagka alas 8 sa gabi mga alas 8 sa gabi ang bangka, ang sakayan, nga ilang gisakyan, gikuso-kuso sa dagkong mga balod kay ang hangin sungsungon man. No? Para nga masabtan nato, ang Sea of Galilee manggod mura na siya kawa, no? Mura na siya kawa. Sea of Galilee is 200 meters below sea level. Ang Dead Sea 1,200 below sea level. Mao na ang lowest point of the earth ang Dead Sea. Pero kay ang Sea of Galilee mura mao kawa
once nga makasulod ang hangin, maglibot-libot ra na siya diha. Muna nga gikuan ang gihulagway diri, gikuso-kuso sila sa dagkong balon kay ang hangin sungsungon man. Hangtod nakadlawon. So, mga alas 8 sa gabi hangtod kadlawon, kining maong bangka gikuso-kuso sa dagkong mga balon. Ug tungod diini nahadlok ang mga nanakay bisan og daghan nila didto mga fishermen, mga mananagat. Pagka alas 3 sa kadlawon, sumala sa atong nadungog, si Jesus naglakaw sa tubig, niapas nila. Og naghuna-huna ang mga tinun-an nga usa siya ka sa to ghost. Balik ko nako. Multo. Ingon sila, ana ay multo. Busa na niyagit sila. Gikuso-kuso pa ang ilang balod, ang ilang bangka sa dagkong balod, unya naapadyoy multo. Samot ang ilang kahadlok. Apan si Jesus mingon kanila, ayaw ka mo kahadlok, ako kini. Si Pedro kay gusto magyong maniguro, naingon siya, Lord, Ginoo, kung ikaw na, palakwa ko sa tubig. Naingon si Jesus, dali. So, biluwan si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig. Pero sa dihang nabati niya ang hangin, no? Wala na siya magtanaw sa Ginoo, nabati niya ang hangin, hinay-hinay sa kaunlod. O diingon sa Ginoo, luwasa ako, tabangi ako. Unya, gigurita ni Jesus ang iyang kamot, o giingnan, pagkagamay ra sa imong pagtuo, ganong nagduha-duha ka man. Unya silang duha, mibalik og sakay sa sakayan, og milurang ang hagin. Padayon sila sa ilang panaw. Mga igsuon, alang sa dugang nga pagpamalandong nato, sa makadaghan, dili lang makausa, sa makadaghan, ang mga batid sa Biblia o sa teolohiya, naghulagway nga kining bangka nga gisakyan sa mga apostoles, naghulagway kini sa panaw sa simbahan. Nga sukad pa kaniadto og hangtod karon gikuso-kuso sa daghang mga balod sa mga pagsulay. Ug kung muhisgot ta og simbahan, dili lang simbahan nga building. Una sa tanan, simbahan nga tao. But pasabot nga kining bangka nga gikuso-kuso sa mga dagkong balod, naghulagway kini sa simbahan nga katawhan sa Dios nga nakasinati og daghang mga pagsulay sa kinabuhi, mga kalisod o mga kalisdanan nga nasinati. Sa training namo, no, sa kay para man to sa mga leader na do they challenge dito nga we get out of the boat and walk the water. Pero kung ang paghulagway na to sa bangka nga mao ang simbahan, we cannot get out the boat because we are the church. So, nakata sa bangka. No? Sa kalisod man, sa kasakit man, o sa kalipay man o kalisod, ang Ginoo nag-uban sa iyang simbahan. Sukad pa kaniadto og hangtod karon. Kagabi sa extension sa among sharing, no? Daghan pang mga challenges karon sa simbahan. Daghang mga challenges, mga realidad nining moderno nga teknolohiya. Daghan pa kaayo nga naghulagway pod sa mga bag-ong pamaagi nga matubag sa simbahan ang mga panginahanglan karon sa panahon. Kanang gitawag bitaw natog signs of the times. No? Pero nagpabilin ang kamatuoran nga diha sa panaw sa simbahan nakasinati man siya og kalisdanan ang Ginoo nagpabilin. Now, usahay lang dili ta makaila nga ang Ginoo uban nato. Usahay ang atong pagtuo nga ang Ginoo nga nag-uban nato sama ra sa multo. Mura ra ghost. Busa kinahanglan kitag discernment, no?
Kinahanglan kita discernment. Ug sa makausap pa, mamati sa Ginoo nga nag-ingon, ayaw ka mo kahadlok, ako kini. Ayaw ka mo kahadlok, ako kini. Sama kang Pedro, nga naniguro, nga niingon, Ginoo, kung ikaw gayon ka na, palakwa ako sa tubig. O ang Ginoo miingon, dali. Si Pedro baya, successful gid siya nga nakalakaw. No? Nilakaw gid siya sa tubig. Pero hiday-hiday siya nga nalunod. So, muadto ko sa ikatulong uwag katapusan nga mao ang hagit. Mga igsuon, dili ikalimod nga ang matag usa kanato nakasinati og mga pagsulay diha sa kinabuhi. Nga usahay mangutana ta, hain man ang Dios. Dili ba? Asa man ang Dios? Nya usahay basulon pa ginato ang Ginoo. Ginoo, nangalagad man unta ko. Nangalagad man ta ko sa simbahan. Ngano man nga ako pa man gyud. Ang ako pa mang pamilya mo'y nakasinati og mga pagsulay. Dili ba? Usahay ba ibargi na to ang Ginoo? Nga mura bitaw ang atong kuan, ang atong mga paningkamot kinahanglan nga iyahang bitawng gantihan. Pero sa laing bahin, usa ni siya kahagit nga kung mahitabo di ay nini kanato, mahitabo di ay ni nato, mao ni ang sukod unsa kadako ang atong pagtuo o ang atong pagsalig sa Dios. Kung doon natay mga suliran, mga problema, ngano man nga mapakyasta usahay kundi man kanunay malunod. Sama ni Pedro, nga sa sinugdan nilakaw man ta sa tubig. Ngano man, kay ang atong focus na balhin, gikan sa focus nato ngadto sa Ginoo, nga maoy atong dalangpanan sa kanunay, atong gisaligan sa kanunay, nabalhin man. Kay gikan sa Ginoo ang atong focus, nabalhin man ngadto sa mga balod, ngadto sa mga hangin, ngadto sa atong kaugalingon. Mauna nga, sama ni Pedro, lunod gyud ta. Lunod gyud. Pero, bisan sa mga pagsulay, sa mga kalisdanan nga atong nasinati, kung magpabilin gyud ta nga nakapunting, nakafocus sa Ginoo, dili gyud ta malunod. Kung si Pedro palakunta, wala siya matintal bitaw sa pagbalhin sa iyang atensyon ngadto sa hangin o sa dagkong balod. Kung siya nagtan-aw lang kanunay sa Ginoo, padayon gid siya nga makalakaw. Kay nakasugod naman siya lakaw. Dili ba? Walay laing disipulo, walay laing apostoles diha sa Biblia nga doon na bitoy privilege nga makalakaw diha sa tubig sunod ni Jesus. Si Pedro lang. Pero lagi, kay ang ihang pagtuog pagsalig ngadto sa Ginoo ni kunhod ba mauna nga naunlod siya. So unsay challenge nato? Unsay hagit nato? No? Sa panaw sa kinabuhi, dili baya patag tanan. Doon na po'y mga bakilid, mga bungtod. Kung ato ning ibutang sa panaw sa dagat, dili sa tanang panahon linaw, doon ay mga balod. Nahagi tayo mga suliran, na atay mga problema. Apan hinomdumi, nga bisan sa kalinaw o sa dunay balod, sa patag man og sa bukid, ang Dios nag-uban kanato. Naa siya. Sama sa kasinatian ni Elias, pwede nga ang Ginoo mag-uban kanato, pinaagi sa mananoy nga tingog. Dili ni atong kusog nga hangin, dili ni atong kalayo. Ang challenge nga ato lang i-discovery sama ni Elias. Diha sa panaw sa kinabuhi, sama kang Pedro ug sa ubang mga tinun-an nga naa sa usa ka sakayan. Hinumdumi nga ang atong ebanghelyo karon gitapos
nga si Pedro o si Jesus misakay og balik sa sakayan. Mao na nga sa simbahan karon ang Ginoo padayong nag-uban. Muna ang mensahe ni Pope Francis sa bago lang natapos nga World Youth Day, 37th World Youth Day dito sa Portugal. Diingon siya sa mga kabatanunan, do not be afraid. Ayaw ka mo kahadlok because the Lord is with you. O mao po na. No? Sa panahon na to, isip simbahan sa Diyos, doon naman tayo mga kasinatian sa kalisdanan o mga pagsulay, dili kita angay mahadlok. Ang angay buhaton, atong ipalig-on pa ang atong pagtuo o ang atong pagsalig sa Diyos. Mo na mga igsuon, bisan sa ginagbayng mga butang, no? Matag-adlaw sa atong pagmata, angay tang magpasalamat sa Ginoo tungod kay ang kinabuhi, ang gasa sa kinabuhi, iya sa Diyos. O kay gitagaan ta sa Ginoo, o taas nga lugway sa kinabuhi, but pasabot, nga doon na po tay misyon nga atong pagabuhaton. Dili kinahanglan nga dinagko nga misyon, apan misyon nga magsugod sa atong kaugalingon, diha sa atong panimalay, o diha sa katiling bandiin kita nahisakop. Pagsangyaw nga bisan pagsangyaw nga sa tanang panahon, sa kalisdanan man o kalipay, ang Diyos nag-uban kanato o nag-atiman sa iyang katawan. Palihog manito.